Human nakumpiramar ang epicenter sa linog, paspas nga nibiyahe ang mga responders sa Kapitolyo. Ang PDRRMO paingon sa Bugo City, wala panumbalingan niini ang kangitngit sa karsada ug ang kusog nga uwan. Gideploy dayon sa PDRRMO operation team ang mga rescue personnel, rescue truck, ambulansya ug rescue vehicle aron motabang sa search and rescue operation. Sayo sa Oktubre 1, 2025, nagmalampuson ang mga rescuers. Ilang naluwas ang usa ka 14 anyos nga residente sa poblasyon Bugo nga natanggong ilawom sa nahugno nga building tungod sa linog. Si Governor Pambari 4 nakadaig ug nagpasalamat sa kaisog sa PDRRMO responders tungod kay taliwala sa kusog nga aftershocks, ilang girisgo ang ilang kinabuhi aron pagluwas sa mga nabiktima sa linog. I would like to thank Colonel Pastor, our head for PDRRMO, and also the rest of his staff for a job well done. Daghan kayong salamat sa inyong efforts and hard work during the rescue operation and even until now. So I know you did your part, and I'm so proud of what you've done. Ang PDRRMO focal person na si retired Colonel Dennis Pastor nagpasalamat sa mga responders sa ilang pagpakaisog ug bayanihon nga buhat. Una sa tanan, gusto ko mo paabot sa akong pasalamat. Congratulations sa atong disaster responders sa PDRRMO. Sila na abot sa lugar 3 o'clock in the morning, October 1. Nagto sila with all dedication and commitment. They have risked their lives and limbs because I ordered them to go on a rescue mission. At itong nas Bugo, rescue nila ang mga tao. And they have rescued one working with other rescue responders. On behalf of the governor and on behalf of the Cebu province, kamo ako mga hero. Aron andam kanunay ang Sugbo sa pagtubag sa mga emergency ug katalagman, mas paligunon pa sa Cebu Provincial Government ang katakos ug kapasidad sa PDRRMO. Balitang may labot ang Sugbo, Ria Manila, Sugbo News.